Sige na. Sige na. Kuya rin eh. Pag-ipos mo pa ito naman ipos mo. Na? Mga igsong pakikristo maayong adlaw sa inyong tanan. Karon atong pangayoon sa Dios ang iyang presensya alang ining atong pagabuhaton karon. Hinaot nga dili kaniya kawan sa iyang kaluoy o gugma. Aron mahimo maayo ang atong tungon. Itunguha kini mahimong makapahinuot unta kaniya. Ginoong Diyos, pinaagi sa imong kaluoy kadtong nagpuyo sa pagtuo, makakaplag o kalinaw na walay katapusan, panalangini kining lubnganan o ipadala ang imong anghel aron sa pagbantay sa ibabaw niini. Sang among ilubong ang lawas sa among igsoon nga si Benita, sugata sa imong malumong panagway o guban sa imong mga santos, pagdayeg siya nga malipayon hangtod sa kahanturan. Kini among ginapangayo pinaagin Kristo among Ginoo. Amen. Katulimbanon pag-ampo. Ang sabat, Ginoo dunggang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Mag-ampo kita alang sa atong igsoon ngadto sa Ginoong Kristo. Kinsa dili kayo mag-antos sa iya nga kamatayon. Ginoo, dungga ang amon pag-ampo. Saro, imong higala, ubani kami sa among mga kauganan, kini among gipangayo uban sa pagtuo. Ginoo, dungga ang amon pag-ampo. Imong gibanhaw ang mga minatay ngadto sa kinabuhi, hatagi ang among igsoon sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo uban sa pagtuo. Ginoo, dungga ang amon pag-ampo. Ikaw nagsaad sa paraiso sa kawatan, kinsa magbasol sa iya mo sala, dada ang imong igsoon sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo uban sa pagtuo. Ginoo, dungga ang amon pag-ampo. Ang among igsoon nga si Benita, malipayon sa bunyag unag gihugan sa lana sa kaluwasan. Itugot siya nga mahimo sa lawas ug dugo. Hatagi siya og luna sa ginharian sa langit. Kini among ginapangayo uban sa pagtuo. Ginoo, dungga ang amon pag-ampo. Tabangi og ubani kami sa among kaguol sa kamatayon sa among igsuon. Hinuot nga pinaagi sa among pagtuo, magdasig kanamo sa kinabuhing walay katapusan o paglaom. Kini among ginapangayo uban sa dakong pagtuo. Ginoo, dungga ang amon pag-ampo. Karon atong panungdan pag-ampo tudlo sa atong manunubos. Atong awiton ang amahan namin. Amahan nga ana sa mga langit, pandangan umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagad lang, sinihatag ka namo karon adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagawasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O piling mo kami, itugyan sa panulay. Hinunuan, luwasa kami, luwasa kami sa kauban. malulog-on ng amahan, pangayoon namon ang imo panalangin, ilulugnanan, sang among igsoon, na ilubong dinhi.
Kabanhaw ug mahiusa sa kanimo sa walay katapusan kalipay. Diha sa imong ginharian, kiniamong gipangaya pinaagi sa imong anak, uban sa Espiritu Santo, hantod sa kasaturan. Amen. Pangalan sa anak, Sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. During